Kanang hangin o kanang balod, wa ginay mga kabuot, wa sad nay dunggan. Pero pagsulti ni Jesus nga hunong, hunong dayon. Kay budngana, no? Ni ano'y sigig simba, sigig misa, na ay dunggan, na ay mata, inig-ingong Kristo nga hunong na anang panglibak, di gyud mo hunong. Hunong na anang siging dinumtanay, di gyud mo hunong. Ngilingay mong tupad. Ing na muhunong na ka. Nako na, muhunong na. Muhunong na ka ng sigig pangasaba ang mga bata, siging yaw-yaw ang mga bata, muhunong na. Muhunong na ka ng siging kabalaka, siging kabalaka, siging kahadlok anang matiguang, mahadlok nga masakit, mahadlok nga mamatay. Hunong na. Hunong. O nganong nakapahunong man si Jesus sa balod ug sa hangin nga wa man tatoy buot? Tungod sa gahom sa pagtuo. Si Jesus, nagtuo siya sa Dios nga Amahan, sa iyang Amahan nga langitnon, nga maoy nagkontrol sa tanan. Nya tungod nining maong pagtuo, relax kaayo si Jesus. Mao tong bisag hapit na malunod ang sakayan kay kusog ing hangin, kusog ing bawod, natuog ra si Jesus. Relax kaayo. Mao na'y kinaiyas bata. Mao na ingos Kristo, di gani mo maparihag bata, di gyud mo makasulod sa gingharias langit. Tanawa ng bata, bisan pa diyag nagbagyo na na, basta gikugos lang na siya siyang mama o papa, tuog ra na. Ang mama ug papa, tabunan diri og lampin, suksok dito sa kilid perti ng kulba, pero ang bata, atog ra. Di ba? Pero ang ginikanan, galiraw-liraw ng mata. Bisag magsunog pa na, naisunog, magduwa pa ng bata sa kayo. Mukatawa pa na, mupakpak pa na, la, tuwa na sa atop akong kayo, la, tuwa na sa atop. Relax kaya na. Pero ang ina, oy, oy, naros, oy, naros. Pero ang bata, ala, dako na kayong kayo, nice kayo, tanaw, no? Ano man, pa ng bata. Ngano man, wa man makasintro ang bata dihas balay, wa man siya makasintro dihas mga butang, diri man siya nakasintro sa iyang mama ug papa. Naa mang mama ug papa, aw, relax ra gyud ko. No. Ngi, lingian sa dimong tupad ing na relax ra ka. Na relax ra ka karon. Ani bitang ato karong sinulog, ato man ang gi-contest-contest ang 5 ka barangay. Pangutan ako no sila kinsay relax nila karon. Dili gani sila relax, mga buango na. Di ba? Kanang maratol gid ba? Ngano man? Wa man makasintro. Kanang naratol, wa sila makasintro ni Santo Niño. Wa sila makasintro sa ilang paghalad para ni Santo Niño. Nakasintro sila sa premyo, kinsa gyud modaog, kinsa gyud ma-first, kanang mga award ba, kanang mga honor. Dili tingali sa premyo gyud kay pila ra man sa ning premyo nato nga ang first prize 100,000 raman. Nya ang second prize pila to? Limot man kwanto. Pila to? 90. Nya third prize 80. Nya ang fourth, di mo may consolation, ay fourth, oh, siging decrease. Siging decrease. Amo, nalimot ko ha, pero ang first prize 100,000 pila ra man na. Nya ato silang gitagaag subsidy nga 30,000. Das kaon. Di mahog na siya 130 ra. Pila ra gyud na. Pero ang ilang effort, ang ilang gibuhat karon og ako gyud butang ag presyo. Sobra 1 million kada usa. Kana lang practice hangtod tungang gabi. Ang ila pangkaon ana, ang ilang snacks, kay pertigong sayaw imong nang pakanon, imong pasnakon. Grabe gyud kayo. Sobra 1 million. Og ato yung presyuhan. Pero sa actual gyud nilang gasto, sobra tingali na 500,000 ilang gasto. Sa actual gyud. Ang aya na kita silang mo relax. Kay wa man gyud premyo. Oy, premyo, yung sa may premyo niya kansi man ka og buot yun naon-naon. Pero kanindot unta kon makaingon silang kining among pagsayaw matud pa sa atong tema karon, Sinulog to Santo Niño as your way to achieve pilgrims of hope. Nga kining akong pagsayaw para sa batang Hesus, mao ni ang agianan og tinuod og sigurong agianan padulong sa kaluwasan. Ni aday dinhi ang paglaom. Matud pa sa atong unang pagbasa, ang tinuod nga pagtuo mosalig ta sa atong gilauman nga dili nato makita. Kasabot mo ana? Mosalig ta sa atong gilauman nga dili nato makita. Kung anha ka mulaom anang imong tupad, di gina kasaligan. Kana bang imong tupad? Ug anha ka mulaom, madisappointed ka. Asawa, anha ka mulaom sa imong bana, anha ka mosalig, di ginakalauman. Kakita lang nagmubog short eskina, adto na na mo pilit ang mata ana. Kanang imong asawa, imong kalay, imo nang saligan nga mo'y mohatag nimong kalinaw. Kapoy kay kagikan sa imong trabaho, overtime pa kadtog tinarong, iniguli, yaw-yawan pa ka ana. Wa ginay batasan. Di ra ba ginakasabot og imong ingnon nga hilom na kung pahilom mo buang ka mana pa na mosamot pa na siya. Mura ginagkayo nga gisugnuran. Anhi mo mosalig aning pare? Na baligyaan ra mog slat. Labaw nako di jud ko mosalig ninyo kamong nanimba karon. Asa man mo kahurot og palit aning slat? Makahurot day mo. Kahurot mo? Tubag. Kusga. Wagi tingog. Di lagi mo kahurot og palit ani ha. Tanawa o atong ato lang ni hisgutan kaning atong slot para aning atong activity. Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Pila pa'y atong kuwang? 10,244 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Di giday mahurot ni karon. Pero mamalit mong tanan karon, labi na gyud inyong sundon ang pulong ni Kristo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag, ipalit aning slot. Ug duna mo'y pagtuo nga samas pagtuo ni Abraham nga pag-ingon sa Ginoo biyai ang imong yuta, ni biya gidayo sa Abraham. Pag-ingon sa Ginoo bisag tiguang naka manganak gyapon na si Sarah, bisag 90 na edad ana nya ikaw 100 years old na manganak gyapon mo. Unsa gito atong role dinhi? Wa ni appeal sa akong pamilya. Sige, kamo na lay ko anana. Atiman anang bata. Nituo si Abraham nga matuman gyud ang saad sa Ginoo. Nakaanak gyud silang Isaac. Nya sa dihang 12 anyos na si Isaac matud pa sa unang pagbasa, gikuha sa na didto sa Book of Genesis. Pag-ingon sa Ginoo nga ihalad ng imong anak nga rinako, ihawa na, giihaw gyud ni Abraham. May gani kay gipugnan siya sa Ginoo. Pero iya na jud giihaw. Nga matud pa sa atong unang pagbasa, kung buot hunahunaon, patay na si Isaac. Og gibanhaw sa Ginoo. Kay giihaw naman tong Abraham, gitungtong na gud niya kayo. Awas kaning kahoy nga iyang duslitanan niya, iya nagong gihuyad ang iyang kutsilyo kay iya nang paagasong dugo sa iyang anak. Gilingya imong tupad, ingna muihaw ka sa imong anak. Muingon sa nang imong tupad, pasuyo pa usa ko. Kay mapariha atong diri sa dinto dapitan. Naga. Suyop usa siya, paghumag suyop, tigbaso ng liog sa iyang asawa. Gitigbas pong liog sa iyang duha ka anak, apil pa tong 2 years old. Perting pataya, lingo-lingo mo no. Pero wa gyud mo maglingo-lingo nga porting drogas na karong gibaligya tungod man nas drugs. Mao bitaw nang nakadungog ko og atong police officer nga niingon, di man tanang nisuyop adik, okay ra man na kay na may uban pagpa taas lang kuno sa ilang oras nga dili sila dukaon. Pagkasalbahis, pagkasultiha. Police officer ka, mosulti ka ana nga ang drugs pangpataas sa oras. Aw mao man ginay ko ingon sa uban. Yay, wa taroy tulganay, magsinulog taron, suyupan tanidaan. Nya moingon dayon ang pulis, "Oh, okay ra na para di mo dukaon." Pulis ka? Nya moingon ka ana. Ah, resulta ay sa sige niyang suyop-suyop aron dili dukaon kay mamaligya pa siya butong. Tungod na ng suyop, unay niya patay yang asawa og duha ka buok anak. Og dili ra na mo'y kaso sa una katong kusog pa kaysad ang drogas dinhi sa ato, puwerteng daghanang gipangpatay. Katong dias Lapu-Lapu sa day nga iyang gitigbas gyapon tong iyang asawa og iyang mga anak. Tan-aw kuno niya, iring kuno nga mobugno niya. Iyang gitigbas. Mao na ako lang ning gihisgutan kay ang atong pagsalig ibutang nato sa Ginoo, dili sa mga hinatag sa Ginoo aron ta ma-relax. Muna ako nisalig man gyud ko sa Ginoo nga siya ra gyud mo giya, nangutana na kong daan, "Lord, mura magdi gini mahurot." Iyong Ginoo, "Ayaw lang sa hunong og baligya, ilahos hantod mahurot." Amo na hantod ta mga hurot. Karon naman ta ni unta kutob kaning nga slot kaning SNHG, alahuson ta ni hangtod mahurot. Nya padayon pa mong palit, padayon no natong palit kay wa man mahurot. Pero karong adlaw daghan ang mopalit kay mao man gyud atong pistang Santo Niño, daghan sad ang motuo nga kon ako ning ipalit, tagaan kog tinuod nga grasya ug kalinaw. Aw basin ugma inig-announce na ko ugma, moingon ko hurot gyud atong slot. Ah, pakpak dayon. Pero inig abot ugma ingon, "Oy, 9,000 pa." Ah, lahoso na to hangtod mahurot. Abutan tag 9 years ani, sige yung baligya hangtod mahurot. Tuo lang kita nga bisag maniguang na tag pinalit og slot nga naa gining grasya. Mo na si Abraham nahimong modelo sa pagtuo. Ang sunod nga champion sa pagtuo og pagsalig sa Ginoo nga dili makita mao si Mama Mary. Si Mama Mary wa siya kakita sa Ginoo, pero giingnan siya sa anghel. Ang Ginoo nag-ingon, "Mamabdos ka bisag wa ka hilabtig laki." Nituo si Maria, namabdos siya. Wa siya kakita sa Ginoo, pero niingon ang Ginoo, "Ihalad ang imong anak." Ayaw babag nga patyo na siya. Gibitay sa cross, nisunod ra sad si Mama Mary, wa gyud masuko. Nindot no? Unsa may gisulti sa Ginoo karon? Paghiusa mo, pasayloag kapituan kapito ang imong silingan nga nagsigig libak nimo. Pasayloag kapituan kapito kanang imong bana or imong asawa nga nagsigig pangabit. Naibana karon nga niari nako niingon, ani text lang ba, "Father, unsaon man nako kong asawa, kada tuig na ay bag-ong kabit. Kada tuig na ay bag-ong kabit akong masakpan." Kapila naman ani mo nasakpan? Ingon siya, "Mga kalima na gid tingali, Father." Nako, niya, unsa imong gibuhat? "Sa una masuko ko, karon ako na lang ihilak." Nako, sana all. Bana, muingon ana, talagsaon, no? Kasagaran asawa may muingon ana. Pero naa sad ay bana nga gitorture sa iyang asawa kada tuig mangabit. Sukad silang pagkaminyo. Lingi ay mong tupad, ing na, nakapangabit ka, ing na kuno, ing na, nakapangabit ka. Mangutan na ba? Nawa, di ba mo sikreto sa naging kausa? Animal si guys tanan. Ana, pasayloa lang yun. Pasayloa lang. Mao na isultiro ni Santo Niño. Mao na inigingon nato kanamo, "Maluoy kaunta nga kanimo nangilaba." Ang pasabot ana, Santo Niño, paambiti mis imong pagtuo nga bisag magbagyo na, matug ra gyud ka. Bisag nawagtang na ang tanan, Mama Mary, hapil ng imong anak gibitay na sa cross, wa jud ka masuko. Paambiti mi ni anang maong kaluoy, ni anang maong pasaylo. Maluoy kanamo, kanimo nangilaba. Haron mahimo gitang tinuod nga pilgrims of hope, mga magpapanaw nga dunay tinuod nga paglaom.